Kanang linya, guys, ba nga wala ko masuko ana niya, dili lang gyud ko ganahan na ana niyang mutagad. Nganong dili man gyud ka mutagad bisag nagkasugat na mo? Nga kung tagdon lagi di ay nimo, wa may mawa sa imuha. Kana kay dili pa ka mutagad, dili na ka mutagad. Di ka ganam tagad, taas na kay imong liog, ngano man. Ang laktod pagka istorya ana, naa pa kay pagdumutsod sa imong kasing-kasing. Asa man ang pag-apply nato ana sa pulong sa Ginoo kung ikaw nasayod na ka sa kamatuoran? Nahitabo na siyang butanga tungod kay gusto sa Dios na maaplikar kung unsa imong nakatunan kung himasa kag Biblia. Higugmaa imong kaaway. Lisod na siya, pero uban sa tabang sa Ginoo, mabuhat na nimo, igsoon, higala. Kaya once na wala tay pagdumot, wala tay gidumtan, duol lang atong kasing-kasing sa Ginoo. Hallelujah! O naa ang panalangin diyang dapita, igsoon. Praise God! Tagaan tag taas nga kinabuhi sa Dios. Nga magkinabuhi ta diri sa kalibutan ba nga naa bitaw tay ikabilin nga maayo sa alang sa katilingban, no? Nga sa diyang mawa magita diri sa kalibutan, guys. Di man ingon sa pagpanguan, no, panungop mga karaanan ay pagsultian na kay nanungop ka. Di kita tanan diri is temporary ra. Atong timan-an nga mubura gyud ang ato ang panahon nga ri. Salamat ta sa Ginoo nga naa tay kinabuhi, gitagaan tag maayong panglawas. Naa pa ba tay ikarason nga magdumuta sa ato ang kaigsuunan, sa ato ang higala o naa tay gikasiluan? Ngano man di ay ato silang pasayloon? Gipasaylo man ganito sa Dios. Bisan unsa pa kadako sa atong sala, kapula ka itom, iyang gipaputi pinaagi sa iyang pagbayad dito sa cross. Kinabuhi sa Ginoo ang iyahang gibayad alang nimo. Unya karon dili ta ka pasaylo sa atuang mga igsuon, sa atuang higala nga nasiluan nato. Ato silang pasayloon kay kita pinasaylo ra pud ta, higala. Paubos ta sa atong kaugalingon. Amen.